Ang Isdang Malipayon, istorya ni Marilo M. Nuevo. Si Tamis, usa ka isdang gamay nga pinangga sa iyahang nanay. Gipaeskwela siya ug ihatod kada adlaw sa iyahang nanay sa eskwelahan. Pagdiya sa iyahang nanay, mulakaw dayon siya ug dili musulod sa iyahang klase. Wala gyud siya'y naantiguhan. Wala siya'y nakatunan. Gani maglisod siya bisan sa pagbasa. Usa ka higayon ni ana, mitanaw siya og kalingawan. Giduol siya sa iyang mga higala ug gibutangan ang iyang likod og dili ko kahibalo. Wala siya'y nasabtan kay dili man siya kapalo mubasa. Gikatawan siya sa iyang mga higala. Tungod kay dili man kahibalo si Tamis mubasa, mipauli na lang siya nga naghilak og nag-ingon. Sukad karon, magtarong nako, musulod nako sa akong klase, matod pa ni Tamis. Gika ni adto nga panghitabo, nagtarong na sa Tamis sa iyang pag-eskwela. Nakamao og maayo na gayud siya mubasa. Siya pa ang nanguna sa ilang klase. Nahibawan kini sa iyang mga higala, ug nangayo sila og pasaylo ngadto kang Tamis. Malipayon na nga ron na nagsuri-suri si Tamis sa ilahang dapit uban sa iyang mga higala.